Asa mo sa pakakit eh? Murag wajud ako to pangutadon nga kung sa iyan sa sign. Wajud to kabalo sa iyan sa sign. Tsaka to. Ako to chocolate sa iyan sa sign. Sa ilagay to kayo masuko. Masa. Asa mo sa pakete? Basig to dito. Ato sa pangutanon. Bakit? Bakit pangutanan mo bakit? Suman, Unsa ang sudyak side? unsay akong sudyak sign? Oh, Ah. Unsa mo kung sudyak sign na? Murag. Ikaw, unsa mo imong sudyak sign? cancer. Ako murag. Glitter. Buangon sa bakit? Ano yun? Bitaw, ang bitaw. Ulcer, bitaw, tino.